Matod pa ni Apostol Pedro, sa nahibalo niini nga una, nga adunay mga bot sa katapusan nga mga adlaw, nga mga mayubiton, nga magalakaw subay sa ilang kaugalingon, nga mga pangibog. Ang inadlaw-adlaw nga pagkaon sa atong kalag nga mabasa sa ikaduhang Pedro 3, tudling 3. Niya ang paghulagway sa mga isina sa miaging yugto ning atong sugilanon. Nangasama na magmaayo ng inyong kalawasan og sige kinaw. Hastang inyong mga naong o. Nangasama do kinaw. Kaayo. Pero bagibarang mong duha. Unsa to? Maragi barang gid mo. Nakoy kailangan mananambal sa barang. Kinsa man? Si Amanda. Ug karon atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon. Ang mga kaliwa. Ay, hain man na siya magpuyo, Elsa. Awan sa man, pangandamdayon mo. Manglakaw ta, mayo kay gabi iron. Mami, may katol yung maayo. Nasabtan ng klase sa yung kakatol. Di yan masabtan. Ana! Oh, sige. Manglakaw na ta. Mao na katoy nahita po. Nahunong sila kalit. Gawas lang sa laing turon ako ang mga classmates. Nga kalit lang misuka. Nagkabuang sila pagpangita og tubig kay uhaw kuno kaayo. Og si Chona og ang iyang inahan kalit lang sa magibati og grabing kakatol sa ilang kalawasan. May nakita ming uhipan sa buko-buko sa inahan ni Chona. May nakita sa ping uhipan sa liog ni Chona. Matod pa sa akong classmate, daghan ko ng mga dagkong hulmigas sa duha ka sinina nila ni Chona nga ilang gihupo. Tagam. Mag-ilis na. Kaya anda mo na ko ang lamisa. Aron makapanihapon na lang. Unsa ka man di ay, Mama Matilde? Ha? Usba ang maong pangutana. Unsa ka man di ay? Unsa may naa sa imong hunahuna. Unsa may naa karon sa imong hunahuna. Nagduda ka. Unsang klasiha sa imong pagduda. Naglibog ko. Sulbara gayud ka ng imong kalibog. Aron mausanan nimo ang imong hunahuna ug matubag ang imong kalibog. Ug kung moabot ang panahon nga dili ka na maglibog tungod kay napalga na nimo ang tubag sa imong pangutana kung unsa ko. Ayaw pagduha-duha. Ayaw panagana pagsulti nako kung unsa imong pagtanaw kung unsa gyud ko. Mama Matilde. Ihatag ko nimo ang imong katungod sa pag-obserbar kung unsa kining imong inahan. Apanong ka nga musud ka sa linain nga lawak. Apan sa imo lang pag-obserbar, matubag ang pangutana kung kinsa ug unsa gyud ako, Loretta. Pag-ilis na dito. Unsa gyud ka ning akong inahan, Ray? Katol na gyuduha na. Nangasamad-samad na ni ako kinaw. Nakasakay na mo, Ma'am Susi? Diretso na. Kakatol yan. Nakasakay na mo, Ma'am? Okay na. Nagkasakay na. Nakasakay na. Asa man tayo, Elsa? Lahos lang. At kita sa sunod baryo. Ako nalay manghugas sa mga kinanan. Sod na lang sa imong kwarto kay may buhaton ka pa man ka, ha? Salamat, Mamanda. Naaman hunong sa tungod sa among agianan. Dali mo, ma'am. Maayo. Amanda? Oh, ako maoy toyo.
Kinsay toyo? Maayong gabi, Amanda. Nahinomdom ka pa na ako? Oo. Ikaw di ay ni Elsa. Unsay ato? Tabangin taon ning akong agawon og ang iyang anak. Palihog lang, Amanda, pi. Kay nga no? Naunsa man di ay ni sila? Mura man ni sila giparang. Giparang? Sige, dayon mo palihog. Salamat, Amanda. Dali mo, ma'am. Lingkod mong duha diha, ma'am. Pagtupad mo sa imong anak. Elsa, lingkod sab diha. Salamat, Amanda. Sirahan ako ang pultahan ning akong kwarto. Istoryahi usa ko ninyo, ha? Mag-istorya usa ta. Kanus alang magsugod ang pagpangatol sa inyong kalawasan. Kuan, ganiha lang ni. Kuha ako nun ninyo palihog ang inyong gipandong o gikupo sa inyong kalawasan. Kuhaan ninyo palihog. Ginoo ko in taon. Naputos naman sa mga samad kinautan ang inyong pamanit. Digit na imong ati ninyo kauton. Digit mahimo, Elsa. Dili masabot ang kakatol. Murag nasa ilawom sa unod ang katol nga murag mugimok sa among kaunuran. Amanda. Gibarang mo. Unsa? Magsabot tadaan, ha. Tugan mong duha sa tinuod. Kinahanglang mo tugan mo sa tinuod nako. Ug kun magkasabot ta, ipasalig nako ninyo nga tangtango nako kining inyong balatian karon. Bisan karon dayon wag tango nako ang gibati ninyong kakatol. Apan kinahanglan nga magsabot ang daan sa angay natong sabutan. Unsa ba ka na? Nakasa mo? Usbo nako. Nakasa ba mo? Tugan mo palihog, ma'am. Dahil na. Nakasami. Karon, ni among nakasa kay magpatabang. Oo, maong tabangi me. Sa ako nang gikaingon, makatabang kaayo ko. Apan batasan na gyud nako nga dili ko mutabang ni adtong maoy nakasa. Unyas naman na yung mga buhaton, ani. Kinahanglan, kinasingkasing kamong mangayo og pasaylo. Bisag ibutang pa nato nga tabangan ko kamo, apan kung dili mo kinasingkasing nga mga pasaylo ngadto sa inyong hisadan. Bisag mo tabang pa ko ninyo apan mawagtangan og gahom ang akong tambal. Tungod kay dili man kini makadut sa akong tambalan. Apan kung kinasingkasing kamong mangayo og pasaylo ngadto sa nabuhatan ninyo og sa gahi pang abog nga paphaon kaysa inyo karong balatian. Unsa man, andam ba mong mangayo og pasaylo sa inyong hisadan? Oo. Andami. Apan gabiin ang manggod. Wa mi makatultul kun hain siya magpuyo. Dapatan ko kamo og temporaryong tambal apan dili kini dumalayon. Busa dili sab dumalayon ang pagkawagtang sa gibati ninyong kakatol. Mawa og kadiyot apan mobalik lang sad ang kakatol ug mawa na sab kini ug mobalik na sab. Ugma sa adlawan, kinahanglang mangayo gyud mo pasaylo aron mawa sa dayon ang inyong balatian. Iduko ang duha ninyo ka mga Iduko. Obteni nihil benedictionem Dei et pax min umquiam separarum ad Deum. Amen. Hangad mong duha. Kaya akong iduot ang duha nako kakumagko sa akong kamot sa duha ninyo ka mga agtang.
Diet inom kiyam separarum ad Deum. Amen. Sige, pamauli na mo. Ug balik gyud mo ugma dinhi, human mo mangayo og pasaylo. Mami, Mami, nawa na ang kakatol. Apan mo balik gyapon ka na. Tungod kay temporary lang ang akong gitambal ninyo. Apan dili na kamo mag-antos og maayo. Balik gyud kamo ugma dinhi, human mo makapangayo og pasaylo. Sige. Niya ang among bayan. Diha ra ka na nimo, ma'am. Ha? Apan, kuan? Diha lang ka na nimo. Mamanda? Antonio, ngano migawas ka? May bisita di ka ba? Antonio? Chuna? Kaila di ay kamong duha? Antonio? Antonio, Amanda, makalakaw na kamo, Elsa. maunta ka na akong isulti nimo. Ato na mi. Jonah, ma'am, Ato na mi. ato na mi, Amanda. Og daghang salamat. Wa ka pa mo tubag sa akong pangutana, Antonio. Mama Amanda? Unsay lang tuyo nimo? Nganong may anis las nato? Gitubag hinoon nimo og pangutana ang akong pangutana. Classmate. Classmate? Oh. Classmate. Akong classmate si Chuna. Unsay lang tuyo, ma? Nag-usas la din, Nagpatabang lang sila. Oh. Nahibaw ka gitingali ko na unsa katong imong classmate. Lakip katong iyang inahan. Nagubot dito sa eskwelahan. Atol nga ditong inahan ni Chuna. Lakip ka itong tulog ka classmate na mo. May naitabo nila. May lalayan lang ipamati silang lawas. Halos way hudong ang pagsukas-sukas tulo nga mo classmate. Si Chuna sa bayang inahan. Gibati grabing kakatul sa tibok nilang kalawasan. Nagdagandagan sa kampus. Nagsigigkawat silang kalawasan. Hangtod nga. Gihubo nila ang ilang gisulob. Oh. Naunsa sila? Nagpatabang sila ni mo, ma? Nagpatabang sila nako, Antonio. O makatabang ka ba nila? Depende kung mutuman sila sa akong gipabuhat nila. Nakasa ang anak o ang inahan, Antonio. Og dito sila makasa sa inyong eskwelahan. Laing pamaagi sa misilot nila, aron adto nila maani ang bunga sa ilang pagpasakit sa usa ka tawo. Diin dito sa eskwelahan mismo nila. Kipasakitan ang maong tao. Og dito nauwawan ang inahanog anak. Pasiun ng bayad sa ilang nabuhat ngadto sa tao nga waysa. Mama Amanda. Dito mahitabo sa inyong eskwelahan. Busa na kaila ka sa ilang nasadaan, Antonio. Mama Amanda. Atul tingali nga saksi ka sa ilang pagpasakit ngadto sa waysa. Nakaila ka? Kinsa ang ilang gipasakitan? Mama Amanda. Nakaila ka gyud. Kinsay ilang gipasakitan? Hubok kong makaila sa tao nga mulimod og mamakak, Antonio. Labi na kanimo kay anak ko ikaw. Kinsay ilang gipasakitan? Nakaila. Kinsa? Ako gyapong classmate. Kinsa? Si Lorita. Mamamarang tingali ang kaliwat ni Loretta. O ang iyang inahan. Maoy mamamarang. Gibarang katong inahan ug anak, Antonio. Balik na sa imong kwarto, Antonio. Si puti pa sa puti, Mama Amanda.
Posible ka. Posible ka ang isulti. Ano man ang mga nanindog ako mga balibo. Unsa ka? Kung tinuod at nang isulti, mamamanta. Salamat. Kay wa na mo mangatol, ma'am. Mao na isulti ni Amanda. Temporaryo lang ang kaayuhan niyang gidapat nga rinamo ni Tuna, Elsa. Sundon lang ginato ang gisulti ni Amanda. Kinahanglan nga manghayo mo pasaylo nga to sa iyang giingon. Aron nga mamaayo na mo ni ana inyong sakit karon. Tinuod gudi ay ng barang? Tinuod na, ma'am, oy. Biblikal na. Nasuwat yun na sa Biblia. Naana sa Galacia 5, tudling 19 hangtod sa 20. Nga sa ato pa. Sa ato pa. Barangan sila si Loretta. Mami! Mami, mangaya kitag pasaylo ni Loretta! Mangaya kitag pasaylo ng Loretta! Mangayogin mo pasaylo, ma'am. Loretta di ay ang ano. Mami! Ikatol na sa... Mami! Aray! Asam! Nangatol na sad ko! Bariya ka ba yun, Jutoy? Ito si Juas Tuna o ba si Inhan? Dito lagi. Nagalitan gani ko. Pagawas ako sa kong kwarto. Maugi ako nakita si Tuna. Naluoy gay ko nagtanaw niya. Kaya nangasamad niyang naong. Huwag ang niyang inahan. Agis lang kinautan. Hastang ilang mga bukton. Nangasamad silang kinautan. Unsam ko ni Kuyo. Unsam ito yun lang dito. Pagbiyan lang Tuna. Nautanag ko Mama Amanda. Kunong sa ilang tuyo. Matod pa ni Mama Amanda. Nagpatabag ko tulad sa akong inahan. Purbida, karon pa ko na. Karon pa ko. Kung mao na, mananambal di ay sim ng Amanda. Ambot, ambot. Basta nagpatabang sila sa kong inahan. Lukring, giabot ko kalibog sa kong inahan. Kaya gituganan ako siya. Nga akong classmate si Tuna. Maong nagutanan sa siya na ako. Nga, nakailap ako silang nasadaan ni Tuna. Ako siyang gituganan nga si Loretta. May ilang ipasakitan ni Tuna. O sa iyang inahan. O sa tulo na ito ka mga classmates. Matod pa ni Mama Amanda. Gibarang ko na sila si Tuna. Laki ang tulong na ito ka classmate. Oh, lakip ang tulong na ito ka classmate. Tayo parang gabay. Giparang sila sa Tuna. Nga sa ato pa. Kinsay ng parang nila. Si Loretta. Muto ka. Mamamarang si Loretta. Ko kato, okay na ako'y kailang Loretta sa una. Nagpalumay man. Ha? Dito palumay sa ilang. Di pa nga ito pa yun sa danaw. Limot ko na. Artim! Artim! Muna! Mau ba? Siblihap ko katuo. Di ko katuo na ba inyo? Purbida. Purbida. Hala ba yun yun? Ngano? Lucrecio? Ang inahan ka tingali ni Loretta na? Ha? Ay kalimot. Diba? Dinisya ng pagkaugmas sa eskwelahan. Muta natang duha kung nahibaw ba kita sa nahitabong Loretta? Lucrecio? Wanay lain. Mangita kaglain, wanay lain. Ang inahan laging Loretta mo'y mamamarang! Hi. Good morning. Good morning. Hi, Loretta. Hi, Loretta. Oh, Lord, ni Ami si Mami. oh, Lord, ano man? Lord, sorry gid kaayo, ha? Pasaylo ami si Mami Loretta. Pasaylo ayon taon may duha si Mami. Pasaylo ami Loretta. Pasaylo atan ming tanan, Lord.
Gibarang man me, Loretta. Unsa? Oh, gibarang me. Tungod kay amo man kang gipasakitan. Shona, Nag-atang yun binimo. Ang pangatol-katol sa tubok namong kaliwasan. Ang katol, dili yun masabot. Apil na sa among kaunuran. Maudi ay kuno ang barang. Saylo ami, Lord. Saylo ami. Pasaylo ami, Loretta. Ang imo rang pasaylo ang magkatabang nga makaayo na mo, Lord. Pasaylo aming tanan. Oo. Loretta! May katol na sad. Alay! Alay! Ano man di sila, eh? Alay! Pasaylo ata ni Lord! lagi! Ipasaylo ko na mo! Ipasaylo ko na mo! Mami! Chula! Mami! Best! Mga friends! Girls! Hala na! Kamungon sa naman mo! Okay na mo? Ala, wow, mga best! Nawa ang kakatol sa among panit! Tinuod yun ang giingo ni Amanda. Mami! Mami, naayo na tami! Loretta! Ala, oy, naayo na dyan ang tanan! Tony! Ton, ingna si mama ni mo, Amanda! Ingna siya! Salamat kaayo sa iyang pagtabang na mo! Lord! Salamat ni mo, Lord! Salamat gid kaayo! Loretta! Dali na! Masabot aning tanan. Dali na! Lord, thank you! Dali! Dali mo, dali! Masabot mo eh. Dali! Pasandi lang, ha? Masabtan na to ang tanan. Dali na! Dali! Dali, bida. Kung may masabtan na gani mo nga angay ninyo masabtan, pasabtaw niya taon ko niyo aron makasabot ko kay wadyo ko kasabot. Wapag yung ko nasabtan na itong nasabtan yun ninyo. Nakasabot mo, ha? Ang agay sa oras ko magsulti na. Hapit na magsugod ang klase. Magsulti kita, Tony. Ulagi. Magsulti lagi ta. Mabuang ko, ani. Mabuang ko. Oh, klase na. Tana. Manood na tas atong room. Sige kayo ipasabot, ani. No. Naipaw ko. Doon nasab ka isugilon ako. Gusto ko mahibaw kung sa'yo mo isugilon ako. Nga nagtuo ko nga agay sab ko mahibaw. Loretta, lakip sab ko. Doon nasab ko isugilon ni mo. Nagtuo ko nga matakto ba sumpay na agtanan. Kung isugilon gid mo rin ako. Kung usay mo mga tinaguan nga nasaksihan sa inyong bahay. Kay mausap ko. Labi lang ni bago pa lang yun nga. Nga nagkakita ay misitsyon dito sa among bahay kagbi. Tony. Dito siya uban siyang inahan. Dito sila. Kaya nagpatabang ni Mama Amanda. Kinala isulti na ito ang tinamod. Kaya mo rin ibutugan na ito. Ano ato masabtan kung unsang imong inahan. Ug unsa usab ang akong inahan. Tana. May base na ganina. Sagdi lang. Ulagi. May bawa na nato ang tanan. Kung unsay nagpalayo mga tinaguan sa ito mga inahan. Tana. Kusyo. Sobreng ra day. Ha? Sobreng ra? Nangay kag imong sobrings? Sobreng ra day ni, sobreng. Ah. Sobreng ra day. Binangkal. Binangkal? Hay man tayo sa kabayo ani. Pagumbayan. Kandi, purma kay tayo sa kabayo ning Bagumbayan, no, Dominic, no? Lamig ka ni tayo sa kabayo, da. Ngunit bidako ako tiyar, kisigihan magabunog tayo sa kabayo. Sobreng inom. Taman. Unsa may kanindo tro sa adlaw nimo nga imo mangkumbusgon, ha? Mato nimo libre ang soft drink, ha? Libre sa binangkal og tais kabayo.
Ngano mang mayo magay kagawi rong adlaw. Nakakaon po kag tais kabayo. Ubang tingali Lucrecio, ganahan og lamian kaya ng imong mga pasiaw kinaraan. Kinaraan. Pero wagyoy lami Lucrecio. Porbeda sa nimo. Wagyoy lami. Sakit sa nimo manulti Kung dili pa ko mayong tao, Dominic. Ay sus, musod ko sa klase ron rasa bahala na ning gipainom nimo nako. Pero kay maayo lagi tang tao, gipalabi ko ni nimo ang imong makaon nga sobring o kaning tais kabayo, ha? Unsa bitaw yun mo nako? Kon, mga og tabang nimo. Kung musaad kang makatabang kanako. Bisa kaligi pas kantin. Ingnon sa tika. Kanon. Oy, Dominic, ingnon sa tika. Way lami ni mong komedya. Labaw pa nakakaraan kaysa ko, Pero unsa ba gyud tabangan yung kinahanglan mo nako be? Naibog kong Loretta. Unya? Gusto kong Loretta. Unya nakagusto og naigugma ka. Parehas na. Lausar nag unsa bang yon imong tabang? Tabagi kong maako si Loretta. Hisgot mo sa kinaraan. Gamit mo karaan mga ay. Kanang maako karaan kina. Sige day, mangkon. Ay na, samot tagsumpo na ng bangko noy. Samot na kakaraan. Kung moingon na day ka nga mauyab. Sige, mauyab. Mao na diha. Kuno binagkoron, mauyab. Mapatabang ka na ko nga mauyab ni mo Loretta? Kaya naibo ka Loretta? Kaya nakagusto ka Loretta? Kaya nagugma ka Loretta? Saan mo sa Randy? Sobrang Randy Wala binungar na ako Matod pa rin mo. Gusto ni mo maangkon si Loretta, di ba? Saman? Ingon ka, kinaraan na. Magbuot magka. Sapa, lumay ka ha? Ay, lami agi mo tok Lucrecio. Lami agi tok. Sige, mapatabang ka karaw. Nutokon ko rin mo. Gusto ka? Masahian ta ka? Lucrecio? Ligam lang. Kamaw ka mo rin. Ang gabi ni mo. Ay, kog surang-surang nga, ha? Be, ay, plastic, be. Ay, plastic mo. Isuni binangkalog tayo sa kabayo. Plastic na yun. Dala, kana. Dala, Napay ko ang. Ha? Sabi na kakuwang, anak. Post lang na imo kong ipa-absent. Mo absent lang yun ko. 20 lang. Impas ng duta, 20 lang, 20. Dalang ba ito? Daog. Kon. Ang sabay? Tabang itang kong Loretta, dudong lukring. Gidodong. Gidodong pa ko. Lagi. Tabangan lagi ka na ako, lagi. Ako, imo pahibaw nga itong Loretta. Sige. Ay, Loretta. Sige, yando mo ng Loretta. 1 hour ang atong vacant. Magkasulti tag maayo. Dito sila sa Chona sa inyo kagabi. Nagpatabang sa inyong mama. Papangayon sila pasaylo diyan nimo. Aron mamayo ilang ipamati sa ilang kalawasan. O ganina, nagatang na nimo sila sa Chona. Mikatol ilang kalawasan. O nagsuka-suka sa bantulo nato ka mga classmate. Apa sa nang imos lang ipasaylo. Sa kalit lang nangaayos silang tanan. Kay matod pa sa kong inahan. Nga papangayo rin pasaylo. Sa lagi pasakitang tao. Mo'y makaayos lang ibati. Ug matod pa sa kong inahan. Nga sila si Chuna. Gibarang. Nagsusi-susing imong inahan sa nitabo ni Buntos Eskwelahan. Ug niya ng gabi. Giatake nila sa Chuna. Sa dili masabot nga katul-katul sa kalawasan. Matod pa sa kong inahan. Nga barang ang nitabo ng Chuna. Musa, tugan. Mamamarangbang imong inahan. Tony. Loretta, nahasol ko. Dili lang kay Akura. Naibaw ko nahasol sa ka. O sa may napanilbaan ni mo si mong mama? Ako na siya kipangutana. Daghan ako kipangutana niya apa niyang tubag makalibog. Dili masapot. Kung may nasaktan ako, pero usara. Unsa man? Matod pa niya, dili siya mo sulti. Dili siya mo tubag sa akong mga pangutana. Maingon siya nga, obserbahan ako ang palibot na mo. Obserbahan siya na ako.
Mao kini ang sulti nga matubag ang tanan ako pangutana kung may masabtan ako. Ug ana na ako mahibaw ikun unsa siya. Naglibog ko. Naglibog yung kuto ni. Lorita, ay panabi. Kontrola ha. May nakabantay na nga, nagsigi kagilak. Nananaos lang natong duha. Nasukong ganit siya na ako. Ngawa ko mutukan ko kasi nagpasakit na ako. Hindi lagi ko gustong samok ko eh. Pero bisan pa sa ko pagpamakak o paglimod. Maragig mahibawaan ni Mama Matilde ang tinuod. Mauto nga nagsusig sa dinis sa eskwelahan. Ug mauto nga kamo si Lucrecio mo iyang napangutana. Ug ni anak yung kapiin na tingali to. Bisud siya sa linahit ang kwarto nga. Bisan ako dili sa gusto nga musud ko. Dugay siya sa maong kwarto. As in dugay yun kaayo. Ug pagkaugma, mao na ito nahitabo nila ni Chona, sa inahan ni Chona, ug sa tuluta ka mga classmates. Ipadayo na ito katong dito sila si Chona sa inyo. Maura to, papangayo pa sa ilo sa Chona diyan mo. Naibaw si mama ni mo. Ako mo'y kipasabot nga angay pangayuan o pasaylo nila ni Chona. Wa. Oh, ambot lang sa ka. Kay pareha si mo mama, si Mama Amanda. Mura sabog, may bawas tinuod. May bawas siya nga, nasulti ka mas tinuod. Una magkaka. Parehas sila si Mama Matilde. Parehas yun. Si Mama Amanda, nasultihan ka na ako. Doon nasab siya, linain ka kwarto. O parehas ni mo, gididaan sa kumakasud sa maong kwarto. Si Mama Matilde doon ay dako nga iro. Ug ito ang kulor. Lubos itom ang kulor. Nga naman yung uwak. Di ba? Lubos itom sa pang-uwak. Doon na sa uwak si Mama Amanda. Bisan mapikal lang si Mama Amanda. Mutingog din iyang uwak. Siguro ka. Ngaon sa? Nga ang maong uwak. Iyaha sa imong inahan. Kung bulakaw si Mama Amanda, wa silang eh. Mulupad ang maong uwak. Kung mapauli si Mama Amanda, di na ako makita. Kung may pauli bang uwak. Pero, batin ako iyang tingog. Tony. Nag-antos ka dito sa lasyon na sa dili masabtan nga balatian. Silang nibawaan ang imong inahan na sila may nagpasakit mo. Apan ni doon sa lasyon na sa akong inahan. O sila nangayo. Karon na. May makatubag ba natong duha? Kung unsang ato mga inahan? Maayong udto, Amanda. Maayong udto, Sam. Kami na lang ang may anhi si Chona. Dali, dayon mo. Sod mo, Chona. Salamat ng Amanda. Lingkod mo palihog. Salamat ng... Salamat. Kumusta na mong duha? Salamat kaayo nimo. Maayo na mi si Mami. Lakip sab ang tulo niya ka mga classmates. Nangaayo na sab. Nangaayo ka mo tungod kay gituman ninyo ang akong giingon nga basta makapangayo mog pasaylo sa inyong hisadan. Diha-diha mga ayo kamo sa barang. Karon mangutana ko ha. Kinsay ngan sa inyong napasakitan? Chona. Si Lorita. Classmate rasab namo ni Tony. Ang tinuod, napasakitan namo si Lorita tungod sa gibati na kong kasina og pangabubho. Tungod kay nakagusto ko sa imong anak. Apan ang iyang gipili, mauman si Lorita. Unsay buot nimong ipasabot? Nagkahigugmaay man sila si Lorita og Tony. Nang Amanda? Ngano, Amanda? Naginugto ka man. O sa imong giuna-una? Palihog.
Wa na kamoy katungod nga mahibaw. Wa na kamo na ako hatagi og katungod nga mangutana. Amanda, nanginaot ko. Nga dawato na nimo kining akong pasalamat. Dili lang kay nagpasalamat ko nga nangaayo kami. Apa nagpasalamat sab ko nga nausab ang among mga batasan. Kung mao ka na... Mami, ibutan na lang na sa lamesa. Amanda, niya, gibutang nako ang sobre sa lamesa. Mipiyong ang iyang mga mata, Mami, oh. Mga naon, mga tabiyak ni. Oh, Mami. Ay! Mami! Mga uifan! Mami! Dagko kayo! Mga tagakikasatop! Ato na mi, Amanda. Dali! Ay! Mami! Dali! Barangan ang inahan ni Loretta. Kalain mo! Mami! Ma'am! Ayaw pag-ikap na ako. Murag may uhipan sa akong pagtun na nagkamadama nga. Asasag ko, Mami. Lain kayo kong gibati. Dagko kayo mga uhipan nga nagkamang-kamang sa lamisa. Huwag kang uban. May kamang sa kamot og sabukton ni nga Amanda. Tinuod ko na yung barang. Mami! Sa akong gibati, uy. Ay! Mami! Mami! Ayaw kong gigapa ba? Mami! May milatay ba yan sa akong kamot? Pulsiras, uy! Pulsiras di ay? Mayong hapon, Ma. Kumusta ang inyong eskwelahan? Okay raman. Ang akong ipasabot, kumusta ang imong mga classmates nga may nagpasakit nimo? Mo na akong pakiksultihan nimo. Doon na ka na nasabtan. Doon na, Ma, Matilde. Apan ambot husto ba kini ako nasabtan? Isulti. Dili ko molimod. Sigundaan ako ang pagpuroy ba kung nakaigo kung husto ba ang imo nasabtan. Sa labing unang higayon, Mama Matilde. Sa labing unang higayon, mangutana ko nimo. Pangutana dayon. Barangan ka? Usba ang imong pangutana ug ayaw dali-dalia. Unsa katong imong pangutana? Barangan ka? Dili nako dali-dali ang pagtupad. Hinay ug klaro kining akong tupad. Oh, barangan ko. Barangan ko! Oh, barangan ko. Mamamarang, mananaon ko. Makamao kong mapakto. Daan akong nahibaw. Once nga mahibawan nimo ang bahin ako. Ang tinuod kung unsa ko. Muhila ka. Maglisod ka sa pagtuod. Apan nisaad ko nimo. Kung matibuok ug maipon na nimo ang busok na kaayo nimong mga pagduda, bahin aning imong inahan. Dili ko mag-ukon-ukon. Dili ko magduha-duha. Dili ko managana sa pag-ingon nimo nga, oh, ako kana karon nga imong nasayran, Loretta. Ano man? Dili ko magkatuo ini, Mama Matilde. Ang tubag sa imong ngano man. Tungod kay dako kinig kabahin sa kinabuhi sa atong mga kaliwat. Kani adto pa sa karaang panahon, hangtod na karon sa modernong panahon.
Mauna kini ang tigpanalipot sa atong mga kaliwat. Mauna kini ang bukog ug dugukan. Mauna kini ang atong kinabuhi. Mag-uban-uban na kini sa atong kaliwat. Abyanan na kini sa atong kaliwat. Bisa dili kini angay nimong hilakan. Ngano man, hilakan nimo ang atong kinabuhi. Maayong mahibaw ka, Loretta. Mas mihatag pa og lumtad sa kinabuhi sa atong kaliwat ang atong pagkamamamarang kaysa giingon nilang dugo sa kinabuhi. Tungod kay halos dugo na sa pagkamamamarang ang naglatay sa kaugatan sa atong mga kaliwat. Maukan ang kamatuuran sa tanang kamatuuran nga imog yung mahibawan. Unsay nahitabo sa eskwelahan? Wa ko'y gana. Nawagtangan kong kusog nga isulti na kung ako nasaksihan. Di na bali. Way bali na ako kundi ka man musulti tungod kay didto ko. Usa ako na musulti nimo kung unsay akong nasaksihan. Didto ka? Nag-una kong miabot nimo sa eskwelahan. Nag-atang ang inahan ug anak ug katong tulo ka estudyanteng babay. Ikaw ang ilang giatnan. Pag-abot yun nimo, gisugat kadayon sa inahan ug anak, nga mao'y mipasakit nimo, pinalangga ko kaayong anak. Kinahanglan mangayo sila pasaylo diya nimo, aron mawagtang ang balatian nga akong gipaktakboy kanilang duha. Nagpakiluoy sila nimo. Nanghangyo sila nimo nga imong pasayloon. Mikalit na sab silang kiros. Mikatol na usab ang ilang kalawasan. Lakip ang tulo ka mga estudyante, kalit na misuka. Kapandihang mihatag kanila pasaylo, kalit lang nangaayos silang tanan. Tungod kay dili ko gusto nga mag-antos sila. Nakasabot ka na diay. Nga ako silang gibarang. Og ang imong pagpasaylo mo ikayuhan og mawagtang ang akong barang nga akong gipahamtang nila. Apan maayong mahibaw ka usab, Loretta. Ang pasaylo lang og ordinaryong pagpangayog pasaylo bisan kinasing-kasing nga pagpangayog pasaylo kun wa kini abay kun abyanan nga abilidad sa sama usab nako. Usbon ako. Kung wa kini patabani og laing abilidad sa sama na kong mamamarang usap. Bisan mag-unsa pa silang panghay pasaylo. O bisan mag-unsa ka pa og hatag og pasaylo. Wa gyud sila'y maangkon nga kaayuhan, Loretta. Apan kay giabyan man silang abilidad sa sama nako. Busa mao kini naghatag og gahom nga mamaayo ang inahan og anak. Sa silot nga akong gipahamtang nila tungod sa ilang pagpasakit nimo. Karon ang pangutana, mao kini. Kinsa man ka ang niayuda sa inahan ug anak? Dili mahitabo. Imposible nga mahitabo. Dako tingali kaayong imposible. Nga nahibaw ka kinsa ang mitabang sa inadug anak aron mawagtang ang ilang balatian. Nahibaw ka ba kung kinsa? Natural, oy. Wa ka gyud mahibaw. Wa ko mahibaw. Kinsa gani katuingan sa imong classmate nga lalaki? Katong akong gipangutana bahin sa nahitapon nimo sa eskwelahan, diyang gipasakitan ka sa inahan ug anak?
Katong lalaki nga mo imiduol nimo ganin ang buntag aron malayo ka sa inahan ug anak. Kinsa gani katuingan sa maong lalaki? Si Antonio. Doon na ka mo'y relasyon. Oh. Mutugan kag dili nako. Papanakasabot ko. Tungod sa inyong mga linuhukan nga may relasyon kamo sa maong lalaki. Karon tubag ako. Kinsa siyang pagkaanak. Inahan mo ako, anak ko ikaw. Busa katungod na akong mahibaw. Ilabi na karon nga miapil ka misud ka ng pagbatia. Kinsa ang mga kaliwat ni Anang Antonio? Wa ko mahibaw. Wa ka mahibaw? Wa. Nganong gipatabanan ni Mughilak ang imong pagbalipad nga wa ka mahibaw sa kaliwat nila ni Antonio? Nagpasabot ba nga maong hilak nga imong pagahilakan ang relasyon ninyo ni ining Antonio? Hila ka na ba nimong gaan ang kapait, ang kasakit sama sa nahitabo nako kaniadto nga naghigop ko sa kapait ug kasakit sa kong gugma ngadto sa usa ka lalaki? Ngadto sa lalaki nga akong gipangandoy nga maako? Ngadto sa lalaki nga gimahal ug labaw pa na akong gihigugma kaysa akong kinabuhi? Siguro ka ba nga kalipay ang ganti nga imong maangkon sa maong lalaki? Mahal ko ni Antonio. Oh, sama unya nako. Maghila ka. Mag-agungoy ka sa kangulngol nga imong batiun tungod unya sa kapakyasan lang. Sama nako. Sama nako. Sama nako. Sama nako. Gipasakitan og maayo. Gipahilag og maayo. Kay dito siya kuyog sa laing babae nga mo'y mortal kong kaaway. Ug kaniadto pa nga mo'y akong kaatbang ug kakompetensya sa bisan unsay lakaw sa akong kinabuhi. May pangbalang, paktol ug daot nga mutakboy nako. Kay dili pa ko mamatay. Apan ang sakit sa gugma ug pagmahal. Hapit ug gamay na lang kay kuwang nga ako nang ikamatay. Kung mo ingon ka na ako, pabiyaan ni mo na ko si Antonio. Pasaylo ako. Pagdili ug dili ko kinamahimo. Giingnan ko ba ikaw? Nakadungog ka ba nga miingon kong buhagi ka ng tawhana? Wow. Tungod kay mamatay usab ka kung suguon ko ikaw biyaan o kalimtan ang lalaki na imong gimahal o gihigop. Nahigugma na diay ang akong anak. Nahigugma diay ang matahom ko kaayong anak. Apantiman igyot. Dili ko buot ngang nahitabo na ko. Mahitabo usab diya kanimo. Kay patyon ko gyud si Antonio. Oh, patyon ko gyud ang imong hinigugma. Sorry anak ha. Sorry kung nakuyawan og nahadlo ka. Kay nasangot ka na nga. Barangan. Mamamarang kining imong inahan. Dinhi ka lang. Kay andamo na ko ang lamisa ug mga unta. Manihapon na ta. Mga unata. I hope wani mo itanong sa imong kasing-kasing. Bisan pa sa, bisan unsay mapati ni mo kikanako. Nga, for example, anak, grabe na kayong akong kasuko diyan ni mo. Ayaw kinipadot sa imong kasing-kasing. I love you, anak.
O dili lang ko gusto nga masakitan ka. Well, Loretta, nagpasalamat ko sa mga palibot nga kanunay nagsudong kanako. Sa mga palibot na nagpantay, nag-apong nining imong inahan tungod kay sa katapusan, sama ka ni Adto nga matud pasap sa akong inahan nga imong apuhan, nga miabot gyud ang panahon nga mutultol na sab siya aron ikaw karon nasayod na kung unsa ang atong kaliwat. Itanom kini sa imong hunahuna. Baw na kini kanunay sa imong hunahuna nga ang barang is a witchcraft, and witchcraft is a kind of art. Ang barang usa ka labing taas nga arte sa kalibutan nga hinatag og gasa sa nanag-iya karon sa kalibutan. Mga unata. As you have known now, since naibaw ka na kung unsa kining imong inahan, sama ka ni Adto nga nahibaw-an na nako nga barangan di aya nga akong inahan. Sama usab sa kong inahan nga nahibaw nga barangan usab di ay ang iyang inahan nga mao ang akong apuhan. Well, dili man kami makatuo sa kamatuoran, apan later and later on, nadawat na mo ang tinuod o kikalipay na mo nga nagpuyo o nagkinabuhi isip barangan. Mauusap ka. Masabtan ran nimo ang tanan. Pagkakaroon, dili o dili kagud makadawat. Apan ngato sa ngato, makadawat ka ra sama sa akong pagdawat sa akong inahan nga usa siya kamamamarang. Sama ani. Dakong bakukang, mga buyog, mga ligwan ug lampinig, ug mga dagkong uhipan. Akong gimantikaan nga pinakaging. Kagumkum kaing kanon. Kani adto magtago-tago kung magluto og mukaon ani kay dili ko gusto nga makakita ka. Pan karon kay nahibaw ka naman unsa kining imong inahan. Kinahanglan ibulgar na nako ang ubang mga tinaguan. Kalami sa uhipan. Kagumpom, kalami. Mao kini makapataas sa kinabuhi, Loretta. Tilawi. Kalain tanahon, bakok ka magyutugi hamal sa inahang Loretta. Nagtuto ang laway sa inahang Loretta nga may ubos bakok ka. Ang mga pagkaon ni Sama ano, Loretta. Ayaw paglangas. Ikay langas. Kay madunggan ta. Ganda ko sa iro. Iro ka na. Ang naong sa ingo. Iro-ingon sa takom sa kaldero ka dako. Mamatay na Lucrecio ani. Onyo. Ay, pasingit. Huwag mong tingog. Biyutong na magali ko. Tatawa ko nga umitan ko sa paginutong. Goy. Awa na. Maria yun. Anugon hangin na. Bay-bay nyo. Murday musod. Di yung kapungan. Mao nga. Yun.
Nauna na sa dinagin kapungan. Kabaklag biyani, oy. Nauna yung tas baklag, ani. Uy. Misibog na aman ang uwang sa iro. Hinahinay ta atas ta panyut. Atras ta. Ako lang na yung bagas ka. Wala dilis ba yun yun? Kipiyaan mo lang ko. Kipiyaan ko, sinahakan ako. Ako na lang usa din eh. Ako na lang usa. Makabawas rin ko ni mo nyuta ka. Makabawas ko ni mo. Kipiyaan ko sa kanal. Wala yun. Kipiyaan lagi ko. Wala yun ko nakita ko nyut sa akong palibot. Awa, bubahos ko ni mo ba? Bubahos ko ni mo. Diyan ako! Si Tony ni! Lucrecio! Lucrecio! Ikaw yun ay ninyota! Maglakaw na pa yung sa iskina. Huwag mga gintrisikol din eh. Hibawaan pang mao din ni lakaw na to. Budlay mo uban ko aning lakaw. Huwag ko magpauban ni mo, Lucrecio. Namugot ka. Hibawang gani ko nga. Diya ka nas loyo sa tricycle? Kaya mauban ka yun. Nagtuog yun ko nga naapag sa kong loyo gani ha. Pagligi na ko ana ka. Sige pag yung atras yun. Huwag makabay-baw mo biya ka. Di magwanta eh. Usa na di magwanta? Muta na pag yun. Bisig nahibawan siya kung sa di magwanta. Ang pautong ako ni mo. Di ka wasino kamotoran. Kalit mo sa tumitong itong nga irugat ako kayo. Pero simulang. Isultihan ti ka. Nyot, sa diyang migawas ang baklag dari sa kong tiyan ba ang kamoturan ba? Mi atras ang ginong itong nga miuwang. Mautong kay gayon sa taon kong ikyas taon. O sa ka tumigawas kong tiyan, no? May kahong baka to? Pero pasalamat li hapon ko nga napugos ko uban mo. Kaya nakakita ko sa talagsaon kayong talanaon nga akong gilili ganina sa kusina nilang Lorita. Grabe yun ay. Ispuko mo yung bakukang. Lucrecio. Saman, ha? Hipan, pag yun na pa, pag Di yun ko to. gustong imon ipanultis lang tao, ha? Di ko gustong imon ipanultis lang tao. Pero, Masuko ko ni mo, Lucrecio. hangyo lang ko na. Ay, pagsuko. Mao ka na karoy akong ganaw na, Lucrecio. Hangyoon ka na ko. Kita rang duha may baw ini. O kung doon na malay may baw, nga may nakita sa silang Lorita. Kung unsay gibuhat siya ginahan, si Lorita ra ang ikatulong mahibaw. Ugwa ang gilain pa. Ay, nanay-tricycle niyo tayo. Nyot, ay lang tawag kasuko taon ako, ha? Sultian ta lang ka. Mag-unsal man taon ni naong nako kung mo tangan kong amigo nga gwapo kayo. O ka na mo ikaw. Gwapo ka, gini mo nyot. Nyot ha? Gwapo, juke ka. Sakay na. Sakay na. Kagabiin na. Ali. Sige, nag-take si mama na ko. Mayong gabi, Inyor, Antonio. Nganong karon ka pa mauli? Mayong gabi, ma. Din ka man gikan. Paamin ako, ma. Din ka gikan! Nganong karon ka pa na uli? Serpente ka! Din ka gikan. Gikan pa ko sa eskwelahan. Pasilo ako, Mama Amanda. Pasilo ako, Mama Amanda. Pag-ilis, anda mo na ko ang lamisa. Pasilo ako, ma. Pag-ilis na! Wa ko mo kaon. Wa ko mo na og kaon, kagipaabot ko gid ikaw. May kaon lang tag-una, Mama Amanda. Gusto ko makigdungan nimo. Kopte ng imong kutsara. Tingali nagtuo ka nga naulian ako gikan sa gibati na akong kasuko nimo. Wa pa ko mauli sa akong kasuko nimo. Kaon. Kumani mo panghugas sa mga kinanan. Antonio, namati ka. Ma. Namati ko, Mama Amanda. Huwaton ka na ako dali sa sala kay makigsulti ko nimo. Importante. Antonio, namati ka ba? Ma. Namati ko, Mama Amanda.
Misod na success na inain na kwarto. Kung unsay akong nasayran bahin sa kong pagkaako. Apan dili ko kyud malimot. Kung unsa ko. Ug unsay matuod sa akong pagkaako. Mulimod ba ko? Ug makalimod ba ko? Nga mao naman kini ang tinuod kung unsa ko. Ug unsa gid ay ang among dugo. Ug unsa ang among kaliwat. Gihikyad, gipakita, gipulgar na sa kong inahan ang dili gyud katuhuan kun sa istorya lang. Apan gimatuod gyud nga ang tanan tinuod. Tungod kay nakita ko gyud ang malisod kayong tuhuan. Apan matuod sa tanang tinuod. Mama Amanda. Lingkod sa akong atbang. Nasuko ko nimo. Nahibaw ko. Imo basab nga nahibawan unsay rason o katarungan? Nadugay ko pagpauli. Kapila ka na madugay pagpauli. Apan nga nung karon pa man ko masuko, kay dugay kang mipauli. Tungod kay dili iskoylahan ang hinungdan nga nung nadugay kang nauli. Nahibaw ka. Mahibaw ko kung mamakakaog na makakanako, Antonio. May gitago kanako. Wa, Mama Amanda. Doon na kay gitago. Doon na kay wagitugan kanako. Imo kining gitago. Wa, ko'y gitago ni mo, Mama Amanda. Kinsa man di ay katong tsona nga dinhi sa atong bahay. Kinsa katong tsona nga dako kay gusto nimo. Apan kining Loreta mo imong gipili. O kinsa makining Loreta nga gipasakitan o gidagmalan nila ni Tsona. Og mo hinungdan nga gibarang sila si Tsona. Dili si Loreta, Mama Amanda. Dili bitaw si Loreta. Apan may milaban ni Loreta og mo imibaos nilang Tsona. Unsa may kaliwat ni Loreta? Posible sab. Posible nga ang mibarang nila ni Tsona dako kayo kalabutan sa kinabuhi ni Loreta. Unsa? Kinsa ang may dako kaayong kalabutan ni Loreta kung dili ang ginikanan? Karon sultihi ko kung kinsa ang inahan ni Loreta. Usban ka na kong pangutana. Kinsayngan sa inahan ni Loreta. Paselo ako. Sa ato pa. Dili ko ni motug-anan. Paselo ako. Di ay. Mangutanan ko, Mama Amanda. Ngano interesado mo ka may bawasangan sa inahan ni Loreta? Sa ako nang gikaingon. Gibarang sila si Tsona kay nakasa sila si Tsona. Gusto kong mahibaw kung mamamarang ba ang kaliwat nila ni Loreta. Ngano magudi ay? Saksi ka, dinhi ka. Nagpatabang sila si Tsona nako. Gisugo ko sila nga mangayo og pasaylo sa ilang hisadan. Si Loreta di ay ang ilang nasadan. Nangayo silang pasaylo ni Loreta. Tungod kay ang pagpangayo og pasaylo, dako og ikatabang sa akong pagtabang og pagtambal nila nga mahawas og makalingkawas sila sa barang. Og diha-diha human sila nangagpasaylo kang Loreta. Nangaayo sila. Og tungod ni Loreta, nangaayo sila dihang gipasaylo sila ni Loreta. Unsa may kalabutan nga mahibaw kasangan sa inahan ni Loreta? Tungod kay mananambal og mutambal ko ni atong biktima sa barang, Antonio. Nangayo na imong gitabangan, Mama Amanda. Nganong importante pa magkainin mo ang maungan? Tungod kay gialkontra ko ang abilidad sa maong barangan. Tungod kay gipugngan o gisanta ko ang abilidad sa maong mamamarang. Tungod kay
masuko ang maong parangan. Tungod kay ako ang misanta o mipugong sa iyang abilidad aron dili makahatag og kadaot sa nagpatabang kanako. Ako, Antonio, ako mao'y pahimungtan sa mamamarang. Tungod kay anhi niya nako ibubo ang bulto-bulto niyang kapungot o kalagot. O kung dili ko makapangandam sa iyang pagsumbalik, das-das nga rin ako, makita ko ni mong mukirig sa imong atubangan. Gusto kang mahitabo ka na sa imong inahan? Ayaw, ma. Dili ko musugot, ana. Mao nga sultihin ako. Unsa may mahitabo sa inahan ni Loretta, ma? Unsa? Nangutana ka na hinuon kung unsay mahitabo sa inahan ni Loretta. Apan nga rin ako, wa ka mangutana kung unsay dugang mahitabo. O kung sama-sama mahitabo ni mo, Mama Amanda. Barangan ang inahan ni Loretta. Magsangka kaming duha. May abilidad sa barang ang iyang inahan. Doon nasab ko ni ini. Mama Amanda. Mamamarang ko, Antonio. Oh, dili. Oh, Antonio. Dili. Tanawa ko. Tanawa ko. Tanawa ko. Mama Amanda, pinagat kayo ng uyog. Kinsay pangan sa inahan ni Loretta. Kiputo sa mga buyog ay mong kalawasan. Kinsay nga sa inahan ni Loretta. Kinsay nga. Mama Amanda! Mama Amanda! Kinsa! Kinsa! Matindi! Daan. Daan. Daan pa ko! Matilde! Nakasaksi ka. Misaksi ka. Nakita mo na ang kamatuoran. Unsa kining imong inahan. Unsa imong gibati. Nausab ba ang imong pagtan-aw na ako? O hilom mo na akong kitunglo? Dili kay lisan ang ginikanan. Dili na ko ilisan ang akong inahan. Way bisan nun sa matag sa sapi sa kalibutan nga magkambayad ngadto sa usa ka inahan nga manibugtong pultahan sa mga anak aron makita ang kalibutan. Bisan magkinaunsa ang panahon, bisan magbalitan o balitan pa ang kalibutan. Inahan ka na ako, Mama Amanda. Mahal ka na ako, Mama Amanda. Salamat, anak. Salamat. Huwag ka mausap. Gusto na ko mahibawan, diin gikan o diin mo makuha. Ang akong pagkabarangan, aron ka mahibaw. Ang usa ka barangan o mamamarang, tig-a o balatian, tungod kay tig-aman o kasing-kasing. Sangan lang nga pagkabarangan o mamamarang. Bisag si kinsa mo ingon, bato o kasing-kasing. Apan muhilak baya sab ang mamamarang. Muhilak sa baya ang barangan. Muhilak oy ang mamamarang. Bueno, unsa kadtong imong gipangutanan, nak? Diin ako kini makuha. Pero mas nindot paminawon ang diin nako kini maangkon.
Yes, mas nindot paminahon ang maangkon o naangkon. Base pa sa kasaysayan sa atong mga kaliwat. Sa una pagyong panahon, gitamnan ng daan sa panag-atbang kon kompetensya sa kahimtang sa duha ka pamilya. Nga sukad pa kani adto, manag-atbang na sa kasina. Manag-atbang ng daan sa pangabobho. Og labaw sa tanan, manag-atbang ng daan sa gugma. Usa ka pamilya, batok sa usa ka pamilya nga giluyungan ng daan ang milipang ngadto sa kasilag. Mibunga ug kamatayon ang pamilya sa Rebultos, batok sa atong pamilya nga Krusipehos. Kung doon na may Solomon ug Sheba, kung doon na may Antonio ug Cleopatra, kung doon na may Nicolas ug Alexandria, kung doon na may Tristan ug Isolde, kung doon na may Florante ug Laura, doon na say Romeo ug Julieta. Sawa pa ang Romeo ug Julieta, aduna nay Rebulto, batok Crucipeho. Panahon nga mga Espanyol mihari sa Pilipinas. Por favor, Igmedio. Por favor, mi vida. Ayoko pagbiyae. Dispensami, Mercedes. Dispensami. Huwag kami. Si Carolina nga kong higugma. Inong kang ikaw. No! Medio, vámonos. Mi amor. Adios, Mercedes. Igmedio! Igmedio! Mamatay ka! Cabroni animal! Pater mitam corpus! Apura, Carolina. Si Igmedio. Sakay. Enseguida sa kabalyo, mi amor. Spiritum Dios, Dios, Dios mecam, corpus meum! Igmedio! ¿Qué pasa? Igmedio! Grande los centipedios! Sako nga mga uhipa na nigawa sa imo na papa! Madam! Latam! Mi amor! Igmedio! Igmedio! Santo Micosum! Santo Midam! Magbayad ka, Mercedes! Magbayad ka mo! Todos las familia! Revolto! Magbayad ka mo! Sangre y sangre! Mortos y los mortos sa familia Revolto! Mao kadtong nasayran kong sinugdanan sa kapungot og sa pagdumot. Ang sinugdanan sa kasilag og kamatayon sa pamilya Crucipehos ug Rebultos. Apan sa ako nang gikaingon. Ang nasayran lang nakong sinugdanan tungod kay kini adunay sumpay o gisumpayan pa sa laing henerasyon sa duha ka mga kaliwat. Miabot ang laing henerasyon sa duha ka mga nagkaribal nga mga kaliwat. Gugma gihapon ang naingnan o hinungdan.
dinhi nakabaos ang pamilya Rebolto sa pamilya Crucipejos. Tungod kay ang kasing-kasing sa atong pamilyang gisamad-samaran sa pamilyang Reboltos. Renato, nganong imo man kining gibuhat? Pasilo ako, Carmen. Pasilo ako. Pamati akong dili ka na kang Carmen Crucipejos nga mao'y imong gipili kung dili ako. Si Criselda Reboltos may imong gipili tungod kay ako mao'y imong gihigugma. Oo, Carmen. Kini si Criselda mo'y akong gihigugma. Ari ko maghuhat ka naman sa gawas, mahal kong Renato. Unsa pa may imong gibuhat din, Renato? Lakaw na. Dili na ko gusto makakita pa sa imong dagway. Lakaw na. Biya na ninhi. Pasagdi kong maghilak. Oh. Apa sa di pa kong biya ni mo? Carmen, ang hinungdan nga napugos ko pagkiglinyo ni Criselda. Kung anong si Criselda may kong kipili. Tungod kay patyo niya hurot ang awang pamilya. Kung di na ko piliun si Criselda. O ka na hinungdan. O ka na. Pamatyo niya pinaagi sa parang. Di ay. Ikaw o ikaw may tinuod akong gikugma, Carmen. Renato! Di ay. Obtene mihel benedictionem. Naduga ka, Renato. Pasensya na. Kung milapas kag pila ka minutos, mga matay na unta ang tibok mong pamilya. Larga na, Renato. Diet Pax me. Enom kiyam separaron. Kanang sabuy ko bigaw sa bakbak inong Criselda. Apuhan si Carmen sa apuhan sa akong inahan. Namatay kadtong Criselda kay gibarang. Gibarang kini ni Carmen. Nanggawas ang mga dagko ug daghang mga buyog sa baba sa ilong ug sa daunggan ni Criselda. Human ni adto mitubo ug mitubo pag-ayo ang mga pagdumot nga muani ug kamatayon. Kamatayon sa kaliwat natong mga Crucipejos, batok sa mga kaliwat sa mga Reboltos. Matud pa sa akong mga apuhan, tinunglo ang kaliwat sa mga Reboltos, tungod kay gitunglo sa mga kaliwat sa mga Crucipejos. Tinunglo ang mga kaliwat sa mga Crucipejos ug tungod kay gitunglo sa mga kaliwat sa mga Reboltos, hangtod nga miabot ang kasamtangang henerasyon. Sa panahon sa akong inahan, lalaki gihapon ang hinungdan og katarungan nganong nausab na sab ang tunglo. Francis, di ana ang imong gipangayong kape. Bangon na. Huy, nagubo ka man gihapon. Bangon na ba? Biragod, hayang na ba kay mabugnaw na imong kape? Oh, Francis! Mga buyog o mga bakukang! Francis! Francis! Barang gihapon ang naingnan sa kamatayon sa akong amahan nga maubana sa akong inahan. Nahibaw-an ng daan sa akong inahan nga ang kaliwat sa mga Reboltos ang mibarang sa akong amahan. Tungod kay mao gihapon ang rason. Ang gipili sa akong amahan, mauman ang akong inahan. Apan na ni Maus ang akong inahan.
Gipatay sa akong inahan, pinaagi sa paktol ang babaeng nagpatay sa akong amahan. Ang maong babay, nagbilin og usa ka anak nga babay, og kanang anak, mauna kana si Matilde. Apan wa magdugay, gipatay usab pinaagi sa barang ang akong inahan. Ang nagbarang ang kaliwat sa mga ribultos. Apan nagbilin og usa ka anak nga babay ang akong inahan. Og kini, mao ako, Antonio. Naa si Matilde nga kaliwat sa ribultos. Nia usab ako nga kaliwat sa mga krusipihos. Busa way putol-putol, way pahuway, way paghunong, ug way kamatayon nga pagtinungluhay sa kasaysayan kaniadto karon ug sa umaabot. Musanay ug musanay ug musanay pagyud sa pagkatap sa kamatayon tali sa mga kaliwat sa mga ribultos ug krusipihos. Ug karon kami na sad, Antonio. Ang inahan sa babaeng gimahal ko pag-ayo. Kaliwat gihapon siya sa mga ribultos nga tinunglo sa kamatayon sa atong kaliwat nga krusipihos. Mahal ko si Lorita. Anak siya ni Matilde nga nagdaa sa tango sa kamatayon sa kaliwat sa mga krusipihos. Matapos sa gyapon kining tanang mga tunglo, maputulog mamatay rin gyapon ang mga tunglo. Pinaagi na ako o pinaagi ni Lorita. Bisan kinsa, way makapahunong, way makaputol o way makapatay tungod kay ang maong tunglo, way kamatayon. Obligado ang mga usag-usa sa kaliwat sa mga ribultos o responsibilidad sa matag kaliwat sa mga krusipihos ang pagpatay sa duha ka mga kaliwat. Ayaw pangandaki nga mamatay ang tunglo, Antonio. Tungod kay ang matag kaliwat sa duha ka kaliwat, gitakda ng daan. Giandam ng daan. Bisan ikaw, Antonio, o bisan si Loreta, adunay obligasyon. Adunay kaakuhang daan. Busa pangandam. Tungod kay ilawom na kamo sa tunglo, nga kamong duha, magpatay o magpinatyanay sa usag-usa, pinaagi sa barang. Dili. Tungod kay sumpay-sumpay ang panghitabo ug sumpayan sa tunglo ang kasaysayan sa ilang kaliwat ug sa atong kaliwat. Sila ug kita may obligasyon nga magpatay pinaagi sa barang. Balaan na kining obligasyon nga ato gyung tumanon. Kaniadto, gibati nako ang kahadlok. Aron gyud masayran nimo ang tanan. Aron gyud mapamatud-an nga ato na kining dugo sa atong mga kaliwat. Bisan pa sa pagbalibad. Apan ang tunglo sama sa dagayday sa tubig nga mangita gayud og agianan. Mauusab ang tunglo kay bisan sa akong paglikay o pagbalibad nga dili mo dawat sa maong abilidad, dako kay kong pakyas. Paminaw tungod kay ingon niini ang hitabo. Ingon niini ang kamatuoran sa maong tunglo. Nia ang kasaysayan sa laing tunglo sa amo ng panahon ni Matilde. Lamon! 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 Oh. Salamat nihulang ka. Nagtuog ko nga dili ko ni mo huwaton. Oh, unsa man Matilde? Unsa may imong tuyo? Ramon,
Kuyugi ko, bi. May atuon ko sa library. Dagan ang niingon ako nga sila ang mukuyog nako. Pero wa ko masugot. Ako silang giingnan nga ikaw, Ramon, ang akong gusto nga magkuyog nako. Sorry kayo, Matilde, ha? Pero giwat ako ni Amanda. Magpauban mo siya na ako. Sorry kayo, ha, Matilde? Lagi ka, Matilde! Gipakauwawan ko ni Ramon. Gipakauwawan ko ni mo. Classmate kami si Matilde o Ramon. Tungod sa kasuod namo ni Ramon, dalira nagkasinabta na yung among pagbati. Nagkahigugmaay kami si Ramon. Halos tanan sa among mga kauban sa klase. Nalipay nga nahibaw nga nagkasabot na kami si Ramon. Labi na si Matilde. Hope na ako, wish na ako, nga kamukid ang makadayon. Salamat, Matilde. Parison man sa di ay mong duha. Amanda! Excuse ni mo, Matilde. Gitawag na ko ni Ramon. Enjoy mong duha. Thank you. Bye, Matilde. Bye! Dili gyud mailhan si Matilde kung unsay tinuod niyang gibati. Busa nagtuo ko nga lakip siya, nalipay sa relasyon namo ni Ramon. Apan sa hilom og sa tago. Kung i-compare ko nimo nga tos imong trato nga si Amanda, unsay imong makita, Ramon? Wa mo'y komparison, Matilde. Nga nung wa man? Tungod kay tanan-tanan din sa eskwelahan, nakaingon. Nga si Amanda, mo'y labing matahom sa tanang mababae din sa campus. Mao pa. Gusto di ay tuod. Oo, tinuod bitaw na. Apan, lahi ang akong katahom, Ramon. Halos tanang lalaki sa campus, nangandoy nga maangko nila ang akong beauty. Tungod sa akong ka-sexy. Sige ha, Matilde. Ayaw na kong biyahe, ayaw glakaw. Buhi ako. Ika pa ang busok o puti o kamis na kong paa. Nindot kay kong paa, no? Layo na kayo si Amanda ni Ini. Ika pa sa rin akong tukahan, Ramon. Kana, busog pa kayong akong tukahan. Kita rang duha ang ani asod sa bodega sa eskwelahan. When nahipaw nga ni atang duha dinhi. Hapit ang mungit-ngit o manguli na ang mga estudyante. Matilde. Uway magkakita na to dinhi. Bisan mag-unsa pa kitang duha. Bisan unsa pa'y atong buhaton. Unsa imo buhaton ako. Di ko mareklamo. Kay ang tinuod. Tukay na ko nangantoy ni mo, Ramon. Matilde. Kinahaki ko. Diyon na, kadiyot lang. Tingtangon ako ang akong bra. Gisugo si Ramon sa among maestra nga ipabutang sa bodega ang duha ka guba nga silya. Nananghid ko ni Ramon nga muuna na lang ko pauli. Tungod kay magkakita man gihapon mini ang pagkagabi kay may ipadrawing ko niyang experiment. Apan hilom di ay naniid si Matilde. O gisunod niya si Ramon sa sud sa bodega. O ingon ni Ini ang nahitabo. Wala ko'y bra. Haki ko. Kamuta akong dugan. Ambi mga pil. Ramon, nindot ka kaayo. Kadiyot, buon ko na ninako. Tangtang na ang imong zipper. Ipaubos na ko ang imong karsones. Naubos na ang imong karsones. Ipaubos na to ni... Ayaw, Matilde. Nga nung imong mangpugyan ang akong kamot. Pasag di kong ipaubos na ko ang imong sapaw. Matilde, sayop ni Matilde. Unsa? Tanawa ko, Ramon. Tanawa ko niya. Masandi ko, ha? Dili, Matilde.
Dili ko. Nagsandig na ko. Ipakasta na ko nga akong uniform. Tanawa ko. Huwa ka maibog ini. Nindot kay kong lawas, dili ba? Ayaw! Kaya bibalik ni mo sa labi mo kay Sunis. Ayaw lagi. Ayaw. Humanig balik. Ayaw, ang zipper. Ramon! Diya ka na. Ramon! Animal ka. Namatay ka pa unta. Misulti nako si Ramon. Wa niya itago ang maong hitabo nga hapit o gamay na lang yun unta ang kuwang nga matintal siya ni Matilde. Dihang namisita si Ramon ako. Gisulti niya ang tanan. O gipasaylo ko ang lalaki nga gimahal ko kaayo. Pasaylo ako. Salamat kaayo, Ramon. Kay wa ka matintal sa dayon. Salamat nga wa ka malimot. Dili na to mailan si Matilde nga plano di ay siyag dautan. Magkapasaylo ba ka na ko? Wa kay sa imong napuhat. Misamot ang akong gugman nimo. Salamat. I love you. Pagkaugma, wa mo eskwela si Matilde. Pagkaugma, wa gyapon mo eskwela si Matilde. Milabay ang usa ka semana. Wa gihapoy Matilde nga nagpakita sa eskwelahan. Unya, miabot ang adlong Biyernes. Samtang naminaw mi sa lecture sa among maestra. And she named her daughter Gabardine because gabardine is a firm cloth of wool. Good afternoon, ladies and men. Matilde? What happened to you? Naunsa ka? Quiet! Oh. Matilde, you're absent for almost 2 weeks. Yes. Absent ko. Og daghang mga adlaw. Tungod kay nasakit ang akong inahan. Absent ko. Og daghang mga adlaw. Tungod kay namatay ang akong inahan. Aron mahibaw mong tanan, 5 sila ka managsuon. Apan sukad sa pagkasakit sa akong inahan. Bisan sa paglili na lang unta. Apan wa gyud bisan usa sa iyang mga igsuon ang niduaw sa akong inahan. Ako lang usa ang nag-antos magsilbi sa makaluluoy kong inahan. Daghang kadugo, daghang paryente si mama. Pero bisan usawa kay miduaw. Busag giantos na ko ang akong inahan. Hangtod nga.
Nakalitan ming tanan kay kalit lang mitingog man si Matilde diha sa among loyo. Kalkag ug hugaw ang mga buhok. Murag way ilis-ilis sa iyang isulob. Milawom og nang lagom ang iyang mga mata. Nagkalapok ang mga tiil. Bisan tsinilas, apan wa siya magsulob og tsinilas. Mibarog ko og miduol ko ni Ramon. Ramon, Tupad rin ako, Amanda. Class, paminabong tanan. Wa kita mahibaw sa kahimtang ni Matilde. Why bisan usa nga nagpahibaw unta nato dinhi. Aron magtampo-tampo unta kita kun unsay ato nga matabang. Matilde, karon lang gyud kami mahibaw nga nagpakita ka na dinhi. Dawata ang kinasing-kasing namo nga pasubo diha nimo. Dali, Matilde. Akong pasubo. Class? Ramon, tanawa si Matilde. Murag doon nagipangita ang iyang mata. Ramon, gitutukan ka ni Matilde. Budol tadi Matilde. Dali. Tara. Mitutok siya ni mo maayo. Ikay una, Amanda. Matilde, condolence. Apan wa tagda ni Matilde ang akong kamot nga gitunol nako ngadto kaniya. Busa, si Ramon mo ay mitunol sa iyang kamot ngadto ni Matilde. Apan, Dili imong kamot. May ako gikinahanglan. Ang imong gagawis naman. May ako gikinahanglan. May barog kami si Ramon ug hinay nga miduol ni Matilde. Apan ang mga mata niya, wa na gyud niya ibuwag kang Ramon. Gitunol nako ang akong kamot ni Matilde. Apan wa ko niya tagda kay ang iyang mga mata dito gihapon nagtutok ni Ramon. Og mihangyo nga nagpakiluoy nga gakson siya ni Ramon. Gigakos ba siya? Wa, Antonio. Wa siya gaksa ni Ramon. Nagdungan migtalikod si Ramon ni Matilde. Mibalik mi pagpanglingkod samtang si Matilde padayon nga gi-comfort sa among mga classmates. Apan ang nanglawom nga mga mata ni Matilde, hait kay nagtutok ni Ramon. Nakigsulti among maestra kang Matilde. Apan mao gihapon ang iyang mga mata. Nagsige gihapon og tutok ni Ramon. Class, kitang tanan. Mga to karon gyudayon sa ilang Matilde. Atong tan-awon kun unsay atong mahimong tabang kang Matilde. Tungod kay makaluluoy kaayo ang yang kahimtang. Way laing makatabang ni Matilde gawas ra gyud nato. Putlo nato ang atong klase ug ang tanan mangadto sa ilang Matilde. Nangandam dayon ming tanan aron sa pagpangadto sa ilang Matilde. Apan nakalitan na sad ko ni adtong higayuna. Kay nagpaingon na di ay si Matilde namo ni Ramon. Hait gihapon kaayo ang nanglawom niyang mga mata. Apan dili na si Ramon mo iyang gitutukan. Kundili, ako na mo iyang gitutukan o giingnan. Sugod karon. Dili ka na mahimong na.
imong giilog si Ramon nako. Imong giilog nako kining lalakya. Nabilin me si Ramon. Dili na lang unta kumukuyog kay nanindog ang ako balibo sa gisulti ni Matilde na ako nga ni adtong tungura. Makahahadlok ang iyang tinanawan. Ikaw mukuyog ka? Ako, dili na lang kumukuyog, Ramon. Ramon, Amanda? Ganun di ato man mo sa sud. Tana. Yes, ma'am. Doon na pa may gistoryahan, ma'am. Huwatan mo na ako sa gawas. Nya. Gusto mo siya ikasulti ni ma'am kung di ka maato. Pero, nga di ka man maato, Amanda? Nakabati ka sa gisulti ni Matilde nga rin ako. Ha? Nakakita ka. Bituol siya na ako. Magisulti siya na ako. Nakabati ka kay nagtupad rata. Gibaharan ko niya, Ramon. Buti mo, siya may bahad pa. O siya may bituol si Matilde na itong duha nga, waman. Ramon? Kung man ang sulti ni ma'am ganiya nga, mga doon silang Matilde, si Matilde may kawas na yun. Ha? May sunod sa mga itong mga classmates. Ato na gani sila. Ramon? Oh, tara. Ramon! Amanda! Ramon? Tara, kay maikog ka ni ma'am. Wa kuno'y Matilde nga miduol. Wa kuno'y Matilde nga nagigsulti na ako. Kay si Matilde migawas kuno dayon kauban ang among mga classmates. Nakaingon ko sa akong kaugalingon nga tingali. Ako ora kadtong imahinasyon. Og miadto kami sa ilang Matilde. Ano ba sila musul sa bahay nila ni Matilde? Ma'am, nagtabon sila sa ilang mga ilong. Ay, naunsa man sa Matilde nga waman magpahibaw na mong mga silingan nga namatay ang iyang inahan. Ma'am, mura magtunay lain kaayong baho. Ang mga tanami na. Nga nang may misod sa bahay nila Matilde. Dili masungasong sa sud, baho kaayo. Nga naman ah? Buupat na ba di kaadlaw nga namatay skunsya iyang inahan. Ha? Nga naman, ay wa lagi magsultis Matilde. Huwag yun siya manultis mga silingan. Namatmunan na lang na mo gahapon ang lain kay baho nga gikan ilang bahay. Mautungan na nuktok na gidmis ilang pultahan ganinang buntag sayo. Og diha pabigawas si Matilde. Og misabot ang grabing baho nga gikan Dios ilang bahay. Mauday kay matod pa ni Matilde. Ikaupat na karon kaadlaw nga namatay ang iyang inahan. Ginoo ko. Napugos na lang pagsak ang akong bana ganina. Diyang milakaw si Matilde nga way tingog-tingog pero dito day sa eskwelahan. Unsay nakita si mong bana, ma'am? Sus, Ginoo! Nalata na kuno apatay lawa sa inahan ni Matilde. Pagkakaron, wag yo'y makaduol. Gawas nga baho na kaayo. Pero nahibong ang akong bana kay kadagan kunos mga mananap nga naglupad-lupad sa sud sa bay nilang Matilde.